ang alagad sa kinatiuran. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ang kalinaw, kadagaya ug ang panalangin sa labong makagagahom mana kanatong tanan nining dapit sa kahaponon. Mga kaigsoonan ug mga kaigalaan, ani kita karon sa ato ang programa sa ato makaigsoonan nga mga Balik Islam. Gipa sponsored sa Balik Islam Society of Southern Philippines. Alhamdulillah, ni akini dinhi ang ato ang mga kauban nga gusto mo hatod sa mga mensahe mahitungod sa pagtulunan sa relihiyong Islam. Makaigsoonan kauban nato karon dinhi mao si Brother Alimuddin Bantilan nga diing kasagaran nga ato yung madunggan ang iyahang tingog dinhi sa aning programa sa Balik Islam Society of Southern Philippines, no? Brother Alimuddin, sa imong pagpamusta sa ato mga suking tigpaminaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Among gisalam ang tanan ng mga Muslim na sumabi sa tigpaminaw sa itong programa. Atong salam ang atong isoon ng mga Muslim na nagkanunay nga nagsunod na itong programa o mayong hapong usab sa tanan ng mga Kristiyanos na dili pa mga Muslim. Ako isalam usab ang akong amigong higala kain ako si Willy diya sa lapit sa tubod na naminaw sa kanunay. Mga isoon, kaning akong kauban karon si Ustad Salim Ansar, may akong kauban karon sa pagpadayag, paghatag yung mga impormasyon may tungkol sa Islam kung sa kalainan usab nini sa nanong magkalahi kini sa Kristiyanismo nga pagtulunan apan dunay susama usab nini nga magkaparihas. Agdagay salamat sa Ibrahim Brad Salim. Okay, alhamdulillah, no, og makigsunan mo ato ang pagtimbaya sa atong kauban si Brother Alimuddin Bantilan sa ato mga suking tigpaminaw. Ato rin po pag salam, no, sa ato ang chairman sa dawa sa atong chairman sa dawa director sa Blissville, no, si Brother Maulana Andam uban sa iyang misis o sa atong tanan mga kaigsuunan o mga kaubanan din naglihok sa maong association, no, o alhamdulillah o sa ato na yung kauban si Brother Abdullah na naman, no. O usap kang Brother Jubair sa ipilido ato Brad? Buhion Brother Jubair Buhion o usap kang Ustaz Ahmad Tarusan o sa atong mga kaubanan nga diin kanang mainiton kayo nga magpaabot mahitungod sa pagtulunan sa relihiyong Islam. Brother Alimuddin Bantilan, o sa may maayo natong hiswutan karon silbi nga atong ikahatod nga mensahe sa atong mga kaigsoonan ng mga suking tigpaminaw nga dining ato ang programa sa Balik Islam sa Southern Philippines. Bahin ni ng atong relihiyon ug unsa sa kalainan ani sa Kristiyanismo nga pagtulunan kay Semitic man ni sila nga relihiyon nga nagtuo kang Kristo ni Moises o ni David sa mga propita, pero kanina to alang genuine lang ang mga ngalan nga atong gigamit. Panalitan sa ngalan nga Isus sa atong kaigsoon Kristiyano dinhi sa ato ang ngalan Isa, no? Isa alayhi salam. Na sila'y Bible, na putay Quran. Na sila'y Bible, aduna putay Quran, no? Mga eksoon, kanang among ipaabot diha kaninyo kay dinhigo sa pagtulunan sa Islam susama sa atong kauban si Brother Alimuddin nga matupad ni adunay panagsama nga pagtulunan sa atong kaigsoonan Kristiyano, di ba? Ang atong kaigsoonan Kristiyano nagtuo sa mga propeta. Ug usab dinhi sa Islam nagtuo sa mga propeta. Tapos dinhi po sa Islam nagtuo nga adunay kamatayon ug nagtuo sab ang atong kaigsoonan Kristiyano nga adunay kamatayon, nagtuo sab aning gitawag nato nga adunay adlaw sa paghukom both sides sa Muslim ug dinhi sa Kristiyano. O karon atong hisgutan kining gitawag nato nga dili panagsama kay siyempre kung atong hisgutan tong panagsama ata sa ato pa buti pasabot ana nga di na nato pwede hisgutan do tugod kay managsama naman. Para sa ning gingon sa Quran ba, and recite what has been revealed to you Muhammad sallallahu alaihi wasallam of the book kining Quran of your Lord, recite it, understand and follow its teaching and act on its order and preach it to men. None can change his word
and none will find as a refuge other than him. Satapa, none can change his words. Kining Quran, wala di makausaban eh. Wala di makausaban na tungod kay ang Allah mismo, kanang iyang isulti mismo diha sa balaan ng Quran, iyag yung protektahan. Iyag yung protektahan. I will assure you that you will guard this book from corruption. Kaya sato, bisa pag na mag-imam dia, bisa hari para siya, kung masayop, mabadlong ang yun. O sato ba, kining pag-preserve sa Quran, ang vocalization ani, kining paglitok ba? Kaya ikaw anad magkamulito ka ni sa Quran, kaya gito na, gini, ang vocalization ani, huwag yun mawala. Ang litra sa Quran, ngagi wali ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam og mga titi karon sa Quran nga giwali sa mga Muslim mo gihapon wa gini mo sab sa tapa mga igsoon kalinggin mo sa mga Christian scholar nga bahin aning sa Biblia nga giingon pa dire nga the Bible is not the unchanged word of God but rather a historically conditioned of man search for God. Sa ito pa, kaning the unchanged word of God ang ipasabot ba? Dili mo sab nga pulong sa Dios. Nga, kanimang kung sa development ko sa science, matod pa sa Collier Encyclopedia 1972 nga kape, dugay-dugay naman yun yan, 1972 pa guni. Pero, wa mong kayo nakayaw-yaw ano ba yun sa radyo ba yun sa kuhan kayo. Parehas mo guna nga nagto nga atong Quran pulong sa Allah na ang Biblia po sige kining giwali nga pulong sa Dios pero ang tinud ani dinhi pulong sa Dios pulong sa naghubad para atong Quran ba kini atong Quran nagoy gibutan dire nga translation of the meaning of the Quran ang translation sa English kanang meaning na matupin mo yung mga libro dire nga kining the immediate result of the new studies was suggest that the Bible is not the unchanged word of God but rather a historically conditioned record of man's search for God. Sa ito pa, yung history na lang ba na sa mga tao na nangita Diyos. Kaya matapag dito sa aning mong libro, in 19th century, the development of science and modern biblical scholarship raised a new problem. Kanibang pag-improve sa mga nagkalain ng sinsya, ha? Muni naka-problema ang biblical interpretation. Mga astronomer, geologists, and biologists presented a view of the universe very different from that in the Bible. Sa tabang mga scientists, mga astronomer, ilan nakita nga kining pag-asoy sa Biblia mahitungod sa kalibutan, lahi kay sa Biblia o kaning isa lang gitunan. Mimic scholar contended that the Bible had undergone many changes, adaghan kipagpangusab, and cast doubt, mga pagduha-duha, on the literary accuracy and traditional authorship of the Bible book, biblical books. Finally, the intellectual temper of the late 19th and 20th centuries had a secular faith and progress of human history which tended to regard the message of the Bible as somewhat irrelevant. The immediate result of the new studies was to suggest that the Bible is not the unchanged word of God, but rather a historically condition of man's search for God. Dili ni mao ang dili mo usab nga pulong sa Dios. Kay pulong sa Dios pa ni Biblia, pulong sa Dios, di na pa Dios mo. Pero mingon ka na word of the translator ka na po Dios mo. Basa na itong Quran, kaning English translation po, hindi mo niyo. Sabon ka, hindi mo niyo word of God. Pareha sa meaning mo niya siya, oo. Pareha sa itong makiksunan ng mga dili Muslim, usahay mo padalag, mo padangat sila sa ilang mga pangutana, nga mato pa nila ang Quran daw adunay sayop. Pero kanang pulong nga pag-ingon na ito nga ang Quran nga adunay sayop, unsa man gitong atong nabasahan, katugyong original niya, katugyong Arabic, katugang gitawag na ito nga katong meaning of the translation. Katong yung meaning sa Quran. Katong pananglitan in English. Basing ang atong pagsabot nga na nasayop ang Quran tungod ato ang translation sa Quran sa in English na kana dili man na matawag nga Quran. Kaya ang pulong nga Quran katong yung Arabic niya.
Muto nga makaingon ta sa atong kaigsoonan nga mga dili Muslim, nganong man nga ang atong kaigsoonan nga mga dili Muslim, moingon sila nga ang Quran adunay sayop. Ang pagutana nato dito, nakabasa ba sila sa Arabic niya mismo? Kay kaningong mga igsoon kaningong sa kining sa Kristiyanismo pananglitan. Kiningging sa American Encyclopedia 1994 nga copyright. Mithraism, was a mystery religion of the ancient world, centered on the devotion to Mithra, the Indo-Iranian god of light and justice. It was similar in many respect to Christianity. Kay many rival niya. Ngayon ka rival ni kaning Kristiyanismo karon, o kaning na nasa bulan ba sa pagano, nawala ang putli nga pagtuo. Putli nga pagtulunan. Kaya matatari sa American Encyclopedia 1994 nga copyright nga the church was entering upon its whole inheritance not only from Judaism and the Old Testament but also of the old age religious devotion and aspiration of the entire civilized world. It is used to be maintained that the church abandoned the purity of pristine faith. Kanyang pristine faith, kanyang putli nga pagtuo, as it spread to the Greco-Roman world that it accommodated itself to the Greek, Egyptian, Roman, and Syrian mythology, and let its message be silenced or neutralized by philosophical speculation until centuries of controversy that completely stifled the original gospel of Jesus. Sa taba, doon ay ginuli nga pristine faith, putli nga pagtuo. Kanyang mga Muslim nami putli nga pagtuo, nga digil mo usab kanang atong pulong. Sa ila pulong lang sa pulong kay sa sudanan mga pulong sa ito lahi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wala ilahang Diyos na yung pagkasimbahon gawa sa Allah o sa propita Muhammad yung sugo salam, si Kristo yung sugo alayhi salam, si Musa alayhi salam yung sugo kay si Moses, si David yung mga propita nga nga sa Biblia puro na niya mga sugo. Sa taba ang pristine faith katupang sa kang Moses pang nga panahon. Kasi may kita kaagbalaod, bisan kani sa Biblia ganyan nga, dili ka magbatong ng lain Diyos, gawas ka na ko, Deuteronomy 5 o Exodus 20, na di ka magbatong ng lain Diyos. Magiging ang sumulisi ng panahon, paminaw Israel ang atong Diyos o sara. Muna'y pristine faith. Unya kaysa pagano, manganak man ang Diyos, magpakamatay ang Diyos kay maluwas sa tubo kalibutan muna nga di abandon sa simbahan, the church was entering gisunod sa simbahan dili lang ang Judaism o ganun sa Old Testament apil na ang pagano nga pagturunan muling gain mo dahil siguro sa kung kinimitraism similar to many respect to Christianity parehas good nga di abandon ang pristine faith sa ito pa. Giwala na ba? Kay bisan si Kristo ningon sa unsa may nagunay ng mga sogo. Sa Marcos 12, ningon sa unsa may gipangutan na ba sa atong nay namang ko yung magtutulo sa bawat nakaagi ito may lang pag tinubagay. Ningon sa nga unsa man ang nagunay ng sogo. Ningon si Kristo ang nagunay ng mga sogo mo ni nga katong higugmao ng Diyos tibo kasing-kasing niya. Dito sa ka magtutulo matutas sa Marcos 12:28, so dito sa ka magtutulo sa balaod na nakabato sa panaglalis nila na nakita niya nga mayang pagkatubag ni Jesus sa mga Sadusyo. Busa minul siya og kaniya og nangutan ang unsa man sugo ang labing hinungdanon sa tanan. Mitubag si Jesus mao kini ang labing hinungdanon sugo. Pamati Israel ang atong Diyos o sarah. Gikan ni ka Moses. Sa tupad yung kuwala sa panahon ni Kristo, iyan ang gibalik. Okay, ang kalima sa alto sa una, la ilaha illallah Musa Rasulullah sa panahon ni Moises. Sa panahon ni David, la ilaha illallah Daud Rasulullah. Panahon ni Kristo, la ilaha illallah Isa Rasulullah. Pinato sa Moises, yung mga propeta. Pag-abot ni Propeta Moses Salam, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pinato silang Kristo. Maging na pamatay sila lang at ang Jesus sa Ramoni ang puti ng pagtuo sa usalamang ka Diyos. Ang Ginoo nga atong Diyos, mga oragod, ang Ginoo, kinahanglan, mahalong mo siya, ang Ginoo sa inyong Diyos, sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong salbutan, sa tibok mong kusog. Ang sunod mo kini, humang inyong isig katawa sa masayong kagalingan, wala nga ilang sugo, nga labi pang hinanggalon, inyong duha.
sa ato ba kini mo nang pristine faith. Kabisan sa ato ha, malam nga ato isi katao. Mayu minu ahadukum hatta yuhibbali akhi kama yuhibbali napsi. Dili nga mo impit nga magtotoo, hantod nga dili inyong higugmaon ang inyong isi katao sama sa inyong kaugalingon. Ang katao magtotoo sa bawa, nga sa husto ka na. Husto ka ang magtotoo sa bawa, nga kang Isus, husto ka na magtutulo, tinawag na yung disulti ng Ginoo lamay, lamang may Diyos, o ang problema lang ni Kaya sa kabalog sa ngalan sa Diyos. Unya, ninon din dinin sa ni Kristo na dili kahalayo sa gingharian sa langit. Sa ato pa, ang tao na mubulag yung putli na pagtuo, ha, musunod ka itong sa pagano, kaya matupay ng ka sa ka American Encyclopedia na pang pagwali ko sa una sa mga unang mga pirated ng mga Christian, kaya mga matawag ito pirated kay namang ginuin din ng Christian, di ba? Nga katong gitawag si sa Biblia nga kining Nazaret, grupo sa Nazaret, nga sa ito munang gitawag ito Nasara o Nasrani. O muna ginuin ng Christian, kaya kanyang mga hintay ng Christian dili naman naman ginuin katong grupo sa Nazaret mo ito ginuin. Muna nga ang putli din na pagtuo sa una pa sa kanang credo. Ang credo sa una, I believe in God the Almighty. Gisuksukan ito ni Constantine nga, I believe in God the Father Almighty. Kay siya may nag-introduce ang Father. Father, God of the Christian. Kay dili mapunta po hindi magtumo-tumo, brother. Mismo ang American Encyclopedia good nagkuhan anak. Nag-asoy anak na to. Nga gingon din niya nga he firmly believed that all the monotheist of the empire katong monotheist ang empire katong nagtuo sa putlo nga pagtuo nga sa lamang ang Diyos katong paminaw Israel ang atong Diyos asara. Pero meaning kasi ito niya po Constantine nga he firmly believed that all the monotheist of the empire could be brought eventually to worship a single God in which would be combined Father, God of the Christian, with the Son, God of the followers of Mithras. Motto na sa Council of Nicaea, nigawas ang Trinity. Sa ito pa, ang endorser ato, si Constantine. Unya kay kaning only son, kay kaning only son sa una brother, kaning bugtong anak, ang mga kining mga kanibang Gentile, mga Hintil, wala sila mukha na nang wala gamitan ng Son of God. Ang ilang gigamit niya sa mga Greek-speaking Gentile Church, gigamit niya ang Greek religious term o title. Ilang gipili ang Son of God. Kanina mga Hintil. Unya kanang Son of God, kaya ang ga-endorse man na si Constantine na kanang Father God of the Christian. Ang ga-endorse mo rin ang Jesus anak sa Diyos, kay gamit tong rabi niyang brother, ang yawa mong brother. Basahin niyo sa Biblia, kay kaniman tong ga-debate ni si Jesus o ang yawa. Ganyan na ni si Jesus nga, kung anak ka sa Diyos, sino ang pan kining mga bato, kay giguto mong siya, kay gapuasa. Ito ba si Jesus ang kasulatan ni mong dili, mabuhay ang tao pinagay lamang sa pan, kundili sa matagpulong sa usab sa Diyos, isulti sa Diyos, ha? Malapurong sabi na isulti sa Diyos. Kaya Diyos, sige, isulti ba? Paging sa Quran. Sige, isulti, doon na ginapoy di mo usab, ha? Kaya, didyan na po ko ni Jesus dito sa templo, diyan siya na pambakon ba? Dito sa pambakon. Na, kaya sabi mo lagi ko sa mga ngayon, sapnayon siya. Sapnayon kanila, sa ilang mga kamot, o nila madugmog sa mga wato, bisan ganun yung mga tuwil. Si Jesus, dito ba? Ang kasulatan, ang kasulatan ayaw tintala ang Ginoo na imong Diyos. Ngunit din ako niya nga, dili, may nangutani, dili, kisa lang tintala ni ikaw si Isos. Kung sa ito bago Isos, ayaw tintala ang imong Ginoong Diyos. Kung nga, mura pag tinuod mo, ano yung Diyos ni si Isos, ano? Unya, ang katintala ni kayong yawa ang apod. Unya, ang pagtulunan, ang una nga nagtuwa ng pagtulunan, nga si Jesus matur na Diyos o matur na tao katoliko man ang prinsipyo sa ito basi na ito katoliko mo si Satanas kaya siya gawin yan
ang inyong Ginoong Diyos. O ganito yung versikulo. Pero gawas yung pagbasa, brother, pagabot sa Diyos. Ginoong sa pahawa, Satanas. Ang kasulatan ng inyong, simba ang Ginoong inyong Diyos o siya lamang ang alagari. Siya. Wasa mo ingon nga ako. Oo. Kanang ginoon nga, kinsa gitintal, kanang binayabas bang nga po kan? O kinsa may gitintal. Ah, simpre si Jesus. Unsa ito mag Jesus? Ay ang tintala ang imong ginoong Diyos. Ay Diyos git siya. Kaya imong ginoong Diyos nga. Unya ang gitintal po lang eh. Kasi Satanas man. Di ang ginoong Diyos ni Satanas. Si Jesus yun. Kaya mo, ang imong ginoong Diyos. Kasi gitinan. Sa ito pa, kung ang kini si Jesus ang ginoong Diyos, pero mo niya ang unang prinsipyo ng nagturo sa Katoliko, ang unang Katoliko, si Satanas. Kaya siya nag-iunan. Kung damito na ito nga Diyos, lagi kong nasiso sa nung versikula. Pero grahoson, ganyan Satanas, pahawa Satanas. Ang kasulatan na ganyan, simbahan ng Ginoong Diyos, o siya lamang ang alagari. Kana mo'y, magkaroon ka nimang putol-putol ng versikulo. Muna ba din ang kalainan, nga naman yung mga Muslim din mo ito nga, kang si Jesus na mga Ginoong Diyos. Nagpakamatay, gilansan sa cross, no? Nagpasan sa cross. Lama yung manta kayo na, isa na kag mutuo lang kang si Jesus, gilansan mga questionable kayo, kay pamutano na ito, investigaro na ito, murag sa impeachment court siya, murutaw mong yun na huyang yun kayo. Muna, brother nga, di yun mo mutuo kung i-endorse siya ni Satanas nga anak sa Diyos, di mo mutuo. Kay pero naging pa si Jesus, so daily pa, pero hindi mo nagtubihan ng leksyon, ang kasulatan nilang gisulgi. Kabalo po na Biblia ng Satanas, no? Kaya nga nang kabalo nga siya, kaya diba ito, gamitan mo sila o kwan? Ginamitan sila. Gamit mo po siya sa salmo. Muna nga, kanina ang pagdaghan tayong Biblia, brother, nga ipanglubag nila. Kinilang din mo sa mga Christian scholar, nga the most serious kunogyod, kanang kinama wala tayo sa mga naghubad. Sa, nga, Biblia. Sa Biblia, na wala tuyo ba? Unintentional na nasipiat sila. Ang pinakagrabe din, kanang ituyo. Gahatag ang example ng American Encyclopedia, mga Christian scholar. John 1 verse 18. Ganyan ito, the only begotten God take place to the only son. Kanang only son, nga son of God, only son, ang original diana, muna yung pagsulat na sa original nga Bible kanang only son, ginubaw mag only begotten God. Asa nang ginun nga kini among panday sa Marcos 6:3. Imong gitong scholar na nga wagit siya kakita og kasulatan nga naging yun nga ang panday kundili anak sa panday. Matingala po kag anak sa panday si Jesus nga mo tayo mahan. Yun ang egso muna sa kalainan. Sa ito pambuti pa sa butana nga naglibog sila. Asa may tinuod ani anak sa panday o anak sa kuan? Muna yata ang example ba nga dito nga nasipiat sila. Ang gawa kay imis anak sa panday na panday naman yun yun. Kung mo kay anak ka o presidente, presidente di ka, di li. Anak ka barokapitan o barangay tanod, di po ka barangay tanod. Anak lang ka. Muli niya nga gisayat ng example, mga daghangi ka yung di pang lubag. O sa'yo makinsan nga ano, mga atake man mo Biblia, di mo mga atake. Expose man eh. Kaya naman yung encyclopedia, documentary, videos man eh. O nagtuo mo nga giatake mo, di man dahil ng encyclopedia, rin mo hindi dahil ng biyawa gamitan ni. Kaya usanin nga mga kalainan, nga nga Muslim, ang pag-ilakan yun na mo ni Nabi Isa alayhi salam, doon natin kalainan kay malitok yun ang ngalan original ni Jesus, may alayhi salam, dili na apledo, kundi ang kalinaw man aka niya. Kaya mo nga nag-ibigin ni Jesus, din pagdahin ng tayab, ang kalinaw ibinin ko kaninyo, ang akong kalinaw gihatag ko kaninyo, gidawat mong mga Muslim. Ambot kasi lagi dawat ba nila kay waman sila mag-uwi kay kita kada abot salamalaikum ang kalinaw na kanimo na nga nga naman kagibilin ko lang niya muna nga yun na ang gibilin niya kaning salam ang karon nga al salam diagi ko ang Islam ang meaning kalinaw. Okay. Sa ito pa, buti pa sabutan na katong pag-ingon na ito nga pananglitan dili nila dawato ng nasa encyclopedia. Sa ito pa, buti pa sabutan ni kanang atong hangyoon ang atong mga Christian scholar na maghimo og lain ng encyclopedia na kuha o na. Pero
ang mga scholar brother di kaya mong regresyos. Unsa ilang nakita, unsa barugan ginahila. Kaya naman sila yung mga ebidensya. Na sila ebidensya. Oh. Sa ato, pambuti po sa buta na nga, kinikaroon, ang ato makiksunan ng mga suking tigpaminaw, kanang atong hangyoon, kay usahay ra ba, nga kanang mamis kuan ba nila? Kanang, misunderstand ba? Misunderstanding nila, nga matupan pa nila, kanang kita kuno ng mga Muslim, kanang mga taki kuno ta. Pero mga igsoon, kami dinhi, wala gyud mi mga taki kundili. Tungod kay amo manggisulti dinhi, kanang misulti magud ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulil haqqa walaw kana murran. Isulti kuno ang kamatuoran bisan pa og pait. Kulil haqqa walaw kana ala napsa. Isulti pud ang kamatuoran bisan pa ang imong kaugalingon mo imay ko. Sa ato pa din igsoon, kanang bisan pa ang mga Muslim, bisan pag-unsay mga pagtulunan sa mga tao, basta kay kining among gibuhat diri, igo lamang kami nagtugan ug unsa gyud ang kining naa sa relihiyon ng Islam, no? Kining ato makigsunan pananglitan kining gibasa ni Brother Alimuddin Bantilan, wala mi dinhi magtumo-tumo kundili aduna mi gibasihan dinhi nga kanang kung mo-question ta, dili ta mo-question dinhi sa ato makigsunan ang mga Muslim, kundili una-una nga atong questionon kining mga tao nga nagbuhat sa encyclopedia, ngano man nga sila mismo admitado man aning mga statement din sa encyclopedia nga diin ang amaka ipanglubag yun ang Biblia niya. Sa Quran po brother, napansin yung komentaryo safeguarding the Quranic text was the chief spot of perfecting the previously imprecise system of writing Arabic just as the need to understand its meaning was the stimulus to the first systematic studies of Arabic grammar and lexicographic and dictionary type. There is probably no other book in history, including the Bible, that had been so much studied or commented upon. Studies that deals with various aspects, filled the entire libraries, and have been composed in all the important languages of the Islamic world. Kisa nga ka, brother? Wala na ilang libro sa kasaysayan na gitunan ng mga gibantayan kung mayo. I-appeal pa ng Biblia, including the Bible. Ha? Kini ng Quran. Hot din pa ng mga ng libraries kalibutan. Isa na ang tanong niya, Christian ang nagsulat. Dili man yung matawag ang bias nga kanyang I love my own. Kay I love my own, Muslim ang kasulti. Isa sa proverb na ikakapakita na to, Brother Alimuddin Bantilan, may tungod aning Quran ba o sa Biblia bitaw? Sa practical ba na paglantaw pagunahon? Ambot lang og kaning ato mga kaigsoonan nga nakapamino karon sa ato ang mensahe dinhi. Kamo na mo balanse pero igo lang ta muhatod kanila sa atong paglantaw pud. Mismo sa ato ang palibot ba? Sumala sa atong ibawan ang natunan. Balibaluan. Kining pananglitan ibutang nato sa ato mga kaigsoonan Kristiyano. Kining mga tao nga nagbasa sa Biblia, di ba kaniadto Katoliko pa, kani ato Katoliko pa. Wala may lain simbahan sa Katoliko naman. Wala may lain simbahan diri sa ato Katoliko. Mabitaw nga giingon brother nga kaning yung the church was entering upon its own inheritance. Kaning the church, di po kung mapasangin sa barista, bonagi, iglesia ng Kristo. Kaya wala pa muna sila na panahon. Ang ipasabot di diya ang galubag sa Protestant faith, Katoliko yun. Kaning yung nga the church. Sa ato pa, buti pa sa ato dito, Brad Alimuddin, nga kani ato, una-una nga simbahan dinhi sa ato nakakuan kanang ang Katoliko sila mo ay nagkupot sa Biblia, di ba? Unsay sulti sa ato mga kaparian kaniadto, di po magbasa Biblia kay makabuang kaniadto wala pa nagbasa Biblia sa ato pa kay mo po masabtan masa pa kasabtan nga linatin man tapos na wapo ta di po tuluan nilang tao pananglitan katong atong panahon nga din kanang wala pa magbasa o Biblia ang mga tao, kani ato usap pa kasimbahan. Katoliko pa. Pero ang pangutan na dito, ngano man nga kato mga tao nga gisultian ayaw mo pagbasa o Biblia kay makabuang. Karon kay wa man sila maminaw. Wala mapangi. O wala mamapugi. Nagbasa man sila. Ngano man nga sa diha nagbasa sila nidaghan hinuon ang sikta. Dili, brother, kay nga ni man, ang Biblia sa una sa Katoliko pa, dili na ipabasa, dili na ipahubad. Linatin man. Second Vatican Council, First Vatican Council, dili pwede hubaron ng Biblia. Linatoy ang Bible. Di man kasabot, di dili babasa di. Kamabuang, nang buka kasabot. Kamuang po tuloy eh. Sa ito, gihikawan man ang katawan
sa pagsabot sa Latin na pinulungan. Di ba para sa Arabic nga, isa Christian pwede tuluan. Na karon kay ang mga Protestante kay na may translation. Pwede mang mastira sa Bible. Sige magpangabig. Sato ba? Sa Second Vatican Council, gitugta na nga hubaro ng Biblia. Pero apat yung panggigubat na nga. Ang ato pangitaon diha, nga naman ni, sa diha nga din ang ato mga kaigsuunan ng mga Kristiyano, sa diha nga nagitugutan na sila nga mubasa sa Biblia, wala naman hinuun sila magkayusa. Nagwala naman hinuun sila magkayusa. Ang pagkuta na dito, kung panangilitan, kung naadiha sa Biblia ang kamatuoran, nga naman yung kamatuoran na pwede mang dagana. Wala din ang linsun ako ni Brother, kada simbahan sa una nga, akong ipangsugdan sa mga napuros man hinoon. Panangitan, ang Katoliko, pangutanon mo. Poros tinood. Pangutanon na ito ang Katoliko. Kamu nga Katoliko, nagkupot man mo sa Biblia, on sa may inyo ang pagtulunan, tinood na, dili. May mong bagay siya tinood. Tinood, you know. Pangutanon po sa barista, may ngon. Kamu sa barista, kaya nagkupot mong mga Biblia, muta na punta ninyo, tinood ba ninyo inyong pagtulunan? At tinood po. Mato po ni Iglesia ni Cristo, maugi hapon. Saksi ni Hoba, uban pa para ang mga katuhin niya. Ang mga katuhin niya. Hindi magkayosa. Namang buwa man sila magkayosa. Pero brother, di ka mo ito brother. Sato pa ang akong buot nagpasabot din yung brother Alimudin, na ang tao, kanang gitawag na ito nga, ang kalainan sa Quran o sa Biblia, ang tao nga nagtuo sa Biblia, kung wala pa magbasa, wala pa sila mabunggag. Oo, wala ko. Sa diha nga nagbasa na hinuon sila. Nabunggag. Nabunggag na hinuon sila. Pero kada lain-lain na pagsabot. Oh, nalain-lain naman kay moingon mo sila nga mao man ni ang mao man ni ang akong pagsabot. Mao man ni ang akong. Nagani si Rizal mo Dios. Na si Tomas ni ni natugagan ang dahil dagan ng Dios. Muni ba dir nga karon. Ipasupot nato ang Quran. Sa ato ta makita nato sa Quran. Makita nato diha sa ato ang pagtulunan. Pagtulunan na mismo sa atong paglata huna-huna nato. Na di ay ang kamatuoran moingon ba ta nga kining tanan karon nga nagkupot anong Biblia na nagkalain-lain ang ilang mga pagtulunan. Pwede ino na to nga silid silang tanan tinuod. Basa man sa Biblia. Sa ato pa wala sila makasinabot. Dili sa mga Protestante brother, nasa yung mga santa. Dili mo to ang santa, pero yung mga santa ang mga Protestante. Amos nakabalo ba ka sila nga tayo sila santa? Kanin, santa iya o basa Biblia, santa yung Biblia, santa yung panabos, santa yung pamilipabunyag. Kay, ang masulit siya ng katalik ko bunyagan man. Kung ito na po sa Krista, sabi nila, sabi, bunyaga na po. At ito na po dito sa bunagin, bunyaga na po. Itasalam kang tubig na pungapungan kang dito kita sa Diyos. Na, musulo na po kayo, sige na bunyag. Sa ito pa, kung musulo na ito bunyag sa kitilo ko, tiyaw, unag sa sabalista na po. Musulo na ito sa sabalista, tiyaw, na bunyaga na po, musulo na ito, muna na, santa yan ang kamunyag sila, brother, na yung mga santa. Muli nga, kanini ang ilang pagka wala magkaparehas lagi, kay parehas nang may ito Biblia niya, santa iya gusab sa Biblia. Pangmusmun ba? Hindi po magkaparehas. Ato pong ihatag ng Quran. Ang ato makiksunan na nagkupot sa Biblia, kung wala pa sila magbasa, wa pa sila magkabahin-bahin. Sa diha nga nagbasa na siya sa Biblia, dito na sila nagkabahin-bahin. Dili po sa Quran, ang mga Muslim, kung di gani magbasa sa Quran, magkabahin-bahin. Okay. Magkabahin-bahin. Okay, di mo kabalo. Huwag-huwag. Kung sa diha na magbasa po sila sa Quran, magkabahin-bahin na po. Ganaman, namin gisulti sa balaan ko, watasi mo bihablillahi jami'aw wala taparako. Kung ang pisi sa Allah ng ugayog. Hawid mo sa pisi na gilugway sa Allah ugayog ng bulan ini. Sa ito pa, ito pa sabot na ito din ha. Kining, asa man karon ang tinuod na kasulatan ani. Kaming kasulatan na kung magbasa ka, magkatibula ka ng magkabahin-bahin o din hihinoon aning kasulatan na kung basahon na itong mga tao na wala magbasa magkahiusa hinoon sila. Pero brother, kanang sa balisa sa una, brother, katoliko mo ko sa una, wagin mo yan ang magkisinabot. Pero kanang sa biro, sa balista mo na, taghan mga Iglesia ng Kristo, wagin mo kasinabot. Pero sa Quran, brother, nakasinabot mo sa nan. Wagin mo na mga din sakto, okay, kaming lain-lain ni Tinohan, lain-lain na mga pagsimba, nasantayan ni Simba, pero pagsunod na mo sa Islam, din hin namin nagkasinabot. Nakausa rami direct. Nakausa. Okay. Kaling sa mga Kristiyano sa mga nag-Muslim din sa Islam, lain-lain na nagsimbahan. Sao na? Kanalitan, kanabang naisulat sa Juan, Juan 8:32. Diba? Permanentin na basahon sa ato maging sunan. Ang hibawin kamatuoran. Pangitaa ang kamatuoran kay ang kamatuoran
mo ay maghatag ka ninyo kagawasan. Mabiyan na sa brother nga, yun, kung samit, di pa sa mga kang kamatuoran. Kaya gigamit yung ginadya ang kamatuoran. Pangitaon. Yung minang basahon, magsugod ka kamatuoran, mo pumunda mo kamatuoran. Kaya yung kamatuoran yung gina, na kani may balo ka mo sa kamatuoran o kamatuoran makahatag ka ninyo kagawasan. Sila mo tubag, makaliwat kami ni Abraham, wala pa doon kami, maulit po ng isang kinsa, busan sa may bot, may ipasawot nga pag-inim na kami makabato ng kagawasan, kanyang kagamaturan. Si Jesus, mo tubag ka nila, surkyan ko kami ulit po sa sala, ang tanang nga makasasala. Ang ulit po nila kanon na isakop sa panimalay, apa ng anak, kanon na isakop sa panimalay. At ang maningin sa Biblia, kung anak na gahatag kami ng kagawasan, mahimugod ka mga taong gawas, na sila ko nga, kaliwat kami ni Abraham, apa nagtinuha kamo pagpatay kanako kay dili man kamo kadawat sa akong pagtulungan nagsulti ako gipadayag kanako sa akong amahan o apa nagbuhat kamo sa gisulti kanako sa inyong amahan duha ra ba ni ka amahan brother amahan ganyan sa siya ang amahan o kanyang amahan pura ng mga audio na duha ka amahan ba sila mo tubag kanya kaya nagsulog kamo sa iyang amahan katong ipasabot nga Diyos naging kamo po nagsulog sa kabutun sa inyong amahan. So tumag ka ito, isang kanya na po amahan. Dali ka man. Sila mo tumag kanya si Abraham ang among amahan. Ngayon, apan si Jesus mo tumag. Kung tinuod na mga anak kamo ni Abraham, buhatan ang tanin niyo ang dibuhat ni Abraham. Sultan si Abraham, sa pirakabog ni si Abraham, si Raman, ha? Ang dibuhat ko lamang mao pagsulti kami sa kamatuan nga kung nadungan gikan sa Diyos. Apan kamo, nagtinuha kamo pagpatay kanako. Patunda sa radio. Wala magbuhat sama ninyo si Abraham. Napatunda. Ha? Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Diba ka mo kamani? Sa inyo ito magdili kami ng anak sa gawas o sa mga amahan, ang Diyos. Ang anak ko na sila sa Diyos, lagi. Kanyang mga radio. Si Jesus, ito mag ka na. Kung Diyos, mawang yung amahan, inita akong gumawang. Diba kayo patunda? Kagikan nga ako sa Diyos, o karoon nga niya ako ninyo, wala ako magmanis sa kagaling ng pagbuot, kundili, gipadla ako. Ngayon din naman kamo kasi sa ako, kumakasalot sa akong misulti. Ang inyong ganili mo, nga din kamo buto na sa akong mensahe. Mga anak kamo sa inyong amahan na mo ang yawa. Ang yawa, di gipasabot nga. Kaya kung kuna ko nag-isang patay lagi, ang yawa. Ubat kamo mo sa inyo, tinuha sa inyong amahan, may matay din si Jesus, patungan, nga mamatay din. Mamumuno siya di sukal sa sinundan. Wala di murapid sa kamatuuran. Kaya wala man kaniya ang kamatuuran. Kung mamakak siya, nagsunod lamang siya sa kinaya. Kung mabakay ka baka, kung man siya o gaman sa mga bakak. Sa ito pa, wala niya ang kamatuuran. Wala niya ang kamatuuran. Ang kamatuuran na nabiyan, ang pagplano pagpatay ni Jesus sa yawa na. O yan, napatay. Kagituhuan mo ni nila. Nagsunod mo sa tinuha sa inyong kay kriminal na nadaan. Unya kay mamay ni kamatuoran din. Mamay na ginigamit. Hibawin ang kamatuoran, makahatag ka mo. Ang kamatuoran, makahatag kagawasan. Hold, kung sa may kamatuoran, hiya mo na nga. Di ka sa kamatuoran, ganyan dito nga, wala kanyang kamatuoran, kanyang wala. Magtinuha mo pagpatay na ko. Sa ito, mamay kamatuoran nga, ang magtuloy ng pagpatay ni Jesus, mo'y kamamutuan sa yawa. Mo'y dili kamatuoran. Karoon ka mo, inyong po sila nga, ang pagbabag pagpapatay ni Jesus ngayon pagtulungan sa yawa kaya sila ipapatay ng God yung si mamamuno na nasa sinigdan ngayon nga po sila nga ang pagbabag ko no para sa nga itong prinsipyo na walang mamatay si Jesus sa yawa ko na kaya diyan ngayon si Pedro nga ngayon na si Pedro nga patyo lagi siya ngayon si Pedro di na mahimo gino ngayon hindi nga tulog si Jesus pahawa dia Satanas. Duha ra ba sila ito, brother? Napawad sa tanas. Ngayon naman, ganyan nang gugkuno niya si Pedro. Matubi si Saiz man eh. Na, diyan may pagkatubag ko ni Pedro na ikaw ang Kristo nga anak sa Diyos na buhi. Kanya, pag ang sunod na ng istorya, na patyo lagi ko na siya. Matubi ng istorya niya. Kalimbing mo niya nga siya mo ang Kristo nga anak sa Diyos na buhi. Yung kuno po kay Amos, tinuha ba po kana? Yung kuno si Jesus na bilahan ka Pedro kay kanyang nila dapat niligitan sa tao, gikan sa Diyos.
sukad karon ining bato atukuron pagatukuron kung akong iglesia. Ang ilong itubot ang kalibutan na itubot sa langit. Ang ilong idili ang kalibutan na idili sa langit. Dunay appointment, lihatan niya. Napangutan niya na kasi, kanyang appointment niya ang lihatan ni Jesus ni Pedro? Mwagi pa ba na yung commission ng appointment? Sa dili na kumabrader, direct. Gi-apply na ni Pedro. Di na mahimo Ginoo. Matay kay gibaraw man sa Kristo. Pahawa niya sa Satanas. Dili mo nga pagpabungkol pagpatay ni Kristo sa Satanas ko nga. Gitagaan sa appointment. Ngayon mo idili ng kalibutan na di gi-apply ni Jesus. Wala man mo sa liran niyang application, brother. Naiyagi pa siguro ng commission ng appointment. Muna nga, kanang itabuan niya lang gagamitin, brother, na pagka Diyos ni Jesus, amo nang siging gibat-bat. Pangunta kay upat man niya gasulat. Si Matthew nagsulti, anak, na siya mo ang Kristo, ang anak sa Diyos na buhi. Pastirag pangutanan si Marcos, brother, kaya itubag ni Marcos, brother, kay ikaw mo ang Kristo. Ah, kanito, umiyan eh. Kaya di mo gitmahin mo, brother, dito mo ito, nga si Isa Almas eh. Ang umiyan ay Kristo. Si Lucas pangutanan, brother, ikaw ang Kristo na pinadala sa Diyos. Toong hapon ko ito. Si Juan, brother, na napararay ko sa Diyos ng Jesus, wagid kabalo. Ano panahon na? Wala sa musulti ato. Wala sa kabaloan ni Hitaba de Serra, Pilipay. Di ang mayo, ditsoho na ito, pangutan na si Pedro, kasi sabi ni Sultian. Pangutan ni ikaw, Dro, ikaw, Pedro, kining ikaw mo kunig sultihan. Ikaw man kuno ang kasulat-sulat ng unang Pedro, ikadohon Pedro, ikadohon Pedro, nakabalo ba kang nagiingan kuno kang Jesus na tukuron kuno dahil ng iglesia? Kastilan di malasa, brother. Hot dog, basa ng libro ni Pedro. Wagi kay balas, Pedro. Wa siya mukuan na na, wa siya musultihan. Wa, kay balas siya. Kay kanang libro ha, brother, yung sa mga Christian scholar, questionable na, dili kasaligan. Muna nga, kung ikasakit mo nila, nato ni. Sa ito pa sa mga scholars mismo, sila admitado nga kanang libro ha, Pedro. Unang Pedro, kanang Pedro, katulong Pedro. Katulong Pedro. Buti pa sa punta na gaduha-duhaan pa na. Oo. Ato makaisunan ka rin nga sa ubos, mo man ikasagaran ng ilahang ipagkuhaan sa ilahang mga pagtulungan. Ka Pedro lagi ko, no? Unya, si Pedro, pinya kami na sobrado. Gimo, sabi ko sa ito sa Pablo nga mga wala alamag, o mga apostoles, mga wala alamag, na kanina brother ko kung si Pedro lagi kay mo sa Katoliko una manginang Santo Papa, brother. Besa kung sa ni mo na siya ko nang unang Santo Papa. Pastilag tinuod ni kay sila go ko nga kinang ilang relihiyon gikan sa mga apostoles, mga pagigamit, mga apostoles nga si Pedro ko nang unang Santo Papa. Ambo to noon sa pagkansa ng pagkamatay ni Pedro. Wa man gi na himo bisabos din na lang anong unsay ka apostoles hisunod si Linus, si Anaklitos Orklitos, si Ilka Clemen, si Baristos, si Alexander, si Sixtos na hantod kang Telesporos bukay wa man ni magdungan kamatay ng apostoles siya ro bradero wa gi na uay siya itong unsay hindi so man si Linus o Bole. Muling niya nga, kaya ganyan pa sa mga Christian scholar nga, the New Testament is silence about Peter's presence in Rome. Huwag yung makasulti ng kaanas sa Roma. Kaya layo biya kayo na, mag-usapan siya dito. Arong tinibokon siya sa mga Romano, kaya Romano nagpatay kuno ni Jesus. Kaya gilansang man siya sa cross. Muling nga, gisayasayang sa kamaturan, ganyan ng ilang taon, kaya ng pagplano pagpatay ni Jesus, na sayawa gina kay pagplano pa lang ganing patay bisan kinsa brother bisan karon nagaplano ang patong hindi ko utong sa Ginoo na sayawa gina mo yung taga nga sa man ako pang Ginoo na o kanang pangyawa na oh lagi okay ingon siya ingon ta ko mahal wa lang yung mahal brother muslim la kay digog sa panahon pa karon wa gi muslim na musubot na ilan sang Jesus da magubot ni siguro brother pananglitan og atong hitabua katong katong ilahang pag-tridor kang Jesus kung pananglitan kung naagi mga Muslim atong panahon na kanang daghan kanang sombra ba sa sambuang kang nagubot ni kagubot kaya naman di man gumusugot ang mga Muslim nga diin ang usa ka tao nga pinalang sa labaw makagagawa mga way sala patyon patyon pero sa ila kay Pugi man nagrally man yung Pilipinas na bitayon si Flor
Contemplasyon in Singapore nga may sala. Pero agi nag-rally pa din ngayon karbahin kay Jesus. Muna inyot akong mahanap pa mga Abraham yung inyo kong mahalon. Huwag mong ginagmahal nila ba din kung papatayin nila si Jesus kay hindi ko maluwas ilang sala o dili mapatay. Ngayon tayo naging naman sa sakil na dali mo. Bisa kung sa kapula ninyong sala akong pasailoon anong magpapatay pa man. Muna brader kalahinan brader kay kita nagtuota ng Allah subhanahu wa ta'ala mo pasailog yung dugsala. Gawas lang sa salang nga buhatan ng isang peras ka lang imong himon si Jesus na Diyos, doon ginapasailoon. Ha? Doon ginapasailoon. Muna'y pinakadakong salang yun. Kaya bisan sa balaw ni Moises. Ha? Delikado mo na sa balaw din. Si Jesus din naman ginabot na nga. Baton siya o kanyang baton sa Diyos. Kaya doon na magulang utana ni brother. Tinuod ba ninyo yun sa iyong Quran? Nga giyampuan o gandaan po itambog sa kalayo sa imperno? Tinuod sa tinuod. Nagkaroon ng tinuod ni kay Jesus may among giyampuan, si Jesus diyan ni sa inyong pagtunan sa Quran, itambog din niya sa kalayo sa imperno kung ayaw po giyapin si Jesus. Kay giyabsulto na siya sa Diyos. Ha? Di ba? Ha? I will clear thee of the falsehood of those who blaspheme. Ha? Di gumunodin niya sa Quran na di gabsilto na ba siya? O Jesus, I will take thee and restitute myself and clear thee of the falsehood of those who blaspheme. Ha? Di kuwan si gibayaw siya? Oo, gibayaw. Kuwan ko ikaw rin sa kung ibayaw siya sa kawaling Diyos Allah na kanyang i-absilto ba siya? Kung siya, limpihon biya ang iyahang pagkatao. Kaya usaman to sa mga kanang mga pag-insulto sa iya ha, pagyaga-yaga sa iya ha, nga katong bata ni anak sa Dios. Gihimo siya nga patay siya. Mao din sa chapter 3 verse 55, and remember when Allah said, hindi din nga la o isa. Kani si Jesus, I will take you and raise you to myself and clear you of the third statement. Ha, na isa-isa alasan kang anak siya sa Dios. Di siya apil-apil. Kaya so, siya magsuwa na. Ang itambog sa imperno, kanang yung pirated na Jesus na puti ito si Jesus na ito mo na, masamot yung nagka-itong isa mo na sa imperno kay mga ito sunod, di ba ito mapalang? Katong isa mo, di ka si Jesus kay giabsilto na siya. Ha, di mo sa Quran. Kana pong isulti diha sa Suratul Anbiya, kanang kuan diha nga ang mga tao nga nagsimba o katong ilang gisimba, itambog nga ito sa kalayo sa imperno. Ang buot man ipasabot diha, dili man si Jesus. Anbiya, unsa chapter na sa kuan ba Anbiya? Katong nasa chapter 4, nakalimot ko nang kuan na. Basta kay nasa Suratul Anbiya na nga ang mga nagsimba o mga Dios nga nagsimba o katong ginasimba nila itambog nga ito sa kalayo sa imperno. Gi-address man na dito kang parao. Paraon. Kang paraon kay ganuman, si parao ang iyahang gi-order gato sa mga tao na siya mo. Buti pa sabot ana. Ya gipailan niya ngadto sa mga tawo nga siya na siya mo Dios. Oh, kay mabuhay mo siya brother. Siya mo Dios. Kay na patuloy niya ang pagrelis. Misimba ngadto sa iya ha. Mo te gisulti nga katong nagsulti nga simbaha ko ninyo o katong nagsimba ngadto kaniya. Mo te ngadto sa kalayo sa imperno. Pero dili na ginanggitaw nga ito nga may tungkol kang Jesus kay Jesus. Bisa pag-unsaon mismo nangulipas na bayan ay si Jesus. Istigar ko sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito na ba? Ang isultian Jesus nga sila mo himuon ka nga Diyos o ganito. Nagtulo baka na? Nagtulo ba? Nangulipas ba? Sa ito pa, ipasabutan na katong mga tao nga naghimo nga gisimba si Jesus wala gay kasayuran si Jesus ana. Ito nga kanang punto nga diin kanang isulta sa Quran nga diin ang nagsimba o katong ilang gisimba itambog nato sa kalayo sa imperno wa gilabot si Jesus ana kana naman wa gid magtudlo si Jesus nga diin siya himuon nga Dios sama sa Allah subhanahu wa taala nga siya moy alagaran no mo ni usa sa ko diha katong gisulti diha sa Suratul Anbiya nan dili to para kang Jesus kun dili para to sa panahon ni Parao no kay si Parao mismo iyahang iyahang i-order gato sa mga tao nga siya mo isimbahong siya mo isimbahong Diyos moto nga ang mga tao nga nagsimba sa iya o siya mismo nga nagpasimba itambong gato sa kalayo sa imperyo. Muna'y delikado brother kay dili sa Biblia patuhon man kita ni Moises. Excuse me, sa Juan 5:45
Muniti mo rin. Ayaw ninyo una nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga may inyong gilauman, may magsumbong ka ninyo. Kung tinood pa ko, pamitol ka mo kang Moises, mito ka mo kang Moises, muto sa bunta ka mo ka na ko. Kaya nagsulat na sa mga tumod ka na ko. Rata pa, brother. Kanang ilang pagbuhat o Diyos ni Jesus, magbasa regla yung Diyos, kamahan anak ni Diyos Espiritu Santo, ang musumbong anak dito sa Diyos, si Moises, dito man sa iyang balaod, muna ging nga, kung gusto kang mahilangit, sunda ang balaod, no? Masa masunod? Oh, sila masunod. Muna si Pablo siya nga, walay mahimong matarong sa balaod, kuha ko may makatuman ng balaod, you know, wa ko nang makatuman ba ng balaod gata sa Diyos, kung sa, sa panahon ni Pablo, iya gitang-tang ang balaod. Gano'n na nga, wala ko nang makatuman sa balaod, kaya namain ang utanan nga, gitsunod ko ni tanan. Sa tuwa ko nang makatuman, kung Allahu Akbar, muna'y pasipala nga ito sa Diyos nila. Ihatay na sa Diyos ang balaod nga din mahimo sa tao. Muna'y kalainan ka sa Islam, kay dili matag ang alaog pagsulay nga di madaog sa tao. Na, the Lord Moses kuno ka is not justified, dili kuno maka-justify Allahu Akbar. Sa ato pa, labaw pa dito sa Diyos nga ang balaod, sa Diyos mo ganyan matuman. Muna, ganyan sa ninamutan na ni Jesus nga Hudyo, kasi nga, masayang buhaton siya nga sunda ang balaod. Nawa ko na makatuman. Ihatag po ko na sa Diyos, brother, hindi pa matuman. Kung magod, ang uban manggod, ang ilahang ang pagsabot nila mahitungod sa Diyos. Kana bang susama sa tao? Kung nabitong ato bitong lantaw na sa Biblia, Brad Alimudin, o sa to ang Diyos nagbasol? Na yung nagbasol yung gibahan niyang tao. Ang buti pasabot na, kana di ang balaod ni Moses nga gihatag sa Diyos, gikan sa Diyos, buti ba ipasabot nga, kung maingon ta nga, kana wala ma-justify na, sa ato pa buti pasabot na, dili makaya, buti ba ipasabot nga diin, kanang ang labaw makagagahom, naghatag siya o balaod dito kang Moses, wala siya mahibalo. Malagi, muna yung posible kayo. Incomplete ang ilang pagtuo nga to sa Diyos. Mabita ba rin nga, kini sila, bisan sa ngalan sa Diyos, di gini sa makasinabot. Kay, ang mga Jehovah's Witness, may mga Jehovah ang ngalan sa Diyos. Ang mga Elohistic, Elohim ang po ang ngalan sa Diyos. Ang mga Yahwistic, Yahweh ang po ang ngalan sa Diyos. Muna nga, kay Bolivia sila talang gano'n nga, kini niya, di kami atong upat kalitra nga, yung sa Greek nga, sa Hebrew nga, Yud, He, Wow, He. Sa Arabic, Yaha, Wow, Ha. Semitic man yung language, brother. Pareha sa pagbasa, Yehuwa o Yahuwa. Oo, muna siya. Muna mati pwede, na kini kita nag-tetragrammaton. Tetragrammaton nga Greek term meaning the word of four letters. Ang signifying the four Hebrew consonants studying for the infallible name of God as revealed to Moses. The Jews of the later date from about the 3rd century BC considered the name to be secret to be spoken. Basing on the prohibition in the text of Leviticus 24:16-14, katubang yung kanyang ako mao ako, I am who I am. Yung makalito ka ni pare ragyod, ang labang pare during the Day of Atonement. Hangtod na nalintang ang paglitok sa original na pulong, munang gipulihan, substitute nila ng wayod hiwawi. Muna sa Masoretic Text, 5,903 times ni nga sorti sa Masoretic Text. Kaning Masoretic, brother, muna nagsunod at yung supiring. Kaning mga itawag ng mga Guardian of the Book. Muna nga, sa ngalan pa lang sa Diyos, brother, wagyod niya sila makasinabot kaya wala Christian ba din nga nakailag unsay tinuod ng ngalan sa Diyos. Antod ka ron, wala siya. Wala sila mahi. Oo, muna nga sa alang-alang o gihikaw ng ngalan sa Diyos, brother. Sa katapusan propita nga Silvio sa propita ng mga sa propita mga sa Rasalam, nga nandiyan yung sa Deuteronomy Disuso nga magpabarog sa propita nga sama kang Moises, ha? Mingara ba si Jesus nga? Sapagka si Jesus nga, pagka kuwanan na brother sa katapusan ng Deuteronomy, niingon dito nga, o wala naging laing propita, ing propita nga may barog sa Israel nga nakita sa kang Moises naong o naong. So, dinig din na siya kay sa Deuteronomy, brother, kanang niingon niya sa Deuteronomy manang 18-18, sa katapusan na gila na, brother, nga kung sa Deuteronomy,
Gawin mo dito nga, wala na lahing propita na mabarog sa Israel na sama kang Moses na naila sa Diyos na umang naging face to face God. Na sa ito pa, kung wala yung propita sa Israel na mabarog kay Israel naman na si Jesus, tudili lang siya Hudyo, si Jesus. Kay kaliwat na si Libby yung mama, si Mary, ha? Muli nga sa Diyos ani, sa Iliha, sa Diyos na Iliha's, and there arus not a prophet since in Israel like unto Moses, whom the Lord knew face to face, wala na yun. Sa ito pa, kung wala nila yun dito, kanin katapos ang propita sa propita man sa Salam, ang silis mga propita, ipangutana siya sa mga pagano, ang saban ng inyong Diyos, sa ngalan sa Diyos. Ngunang ipadayin ng revelation ka ng Surat al-Ikhlas. Di ba, brother? Sa Surat al-Ikhlas, Israel, brother? Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwa Allahu ahad. Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Isulti sa lang ang Allah. Isulti ang Allah siya lang ang usa. Allahu samad ang Allah walay sinugdanan o walay katapusan nga wala nagsalig kaniya o wala magkinahanglan ngadto sa iyang mga linalang. Lam yalid walam yulad wala manganak o wala gianak. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Oh. O siya wala susama ngadto sa iyang mga linalang. Oh. Sa pa kanang gihatag nga description sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang kaugalingon, dili na nimo ikatandi nga to sa iyang lingkod. Pero sa mga Christian brother, diyo na nila madawat dahil ka ng pulong alang mangala sa Diyos. Muna ginahinay, ang Biblia karong brother, ang diyo nito na singal, giyang ko na ginila nga ngalan sa Diyos mga ngala, kaya naagid sa Bible nila. Ha, katong, kanang ginilangi ko ng John 3:16. Oo, Arabic magsuot na ang ngalan sa Diyos mao na gid ang Allah. Sa tawagyan ko na nila, naginahinay na. Kaya mga Hudyo nga Christian, alam mo nang pagtawag sa Diyos. Mga Arab nga Christian, alam mo magyapan ang pagtawag sa Diyos. Muni nga, swerte ang mga Muslim, kay wagid gitago ang iyang ngalan, dito ni gipadayag sa katapusan ng propita, nga mo si propita wa sa salam, nga gipaila na gid ang ngalan nga mao ang Allah. O kini niya ang paglitok sa Allah, di ini matranslate to English. Ang Allah di matranslate. Pero kay mga scholar, wa mga ilang meaning, ang para masabtan, muna makagamita o God, makagamit ang Diyos, kay lubat-lubatan pamantawang sila ng polong sa Allah. No, di ba? Kay kanang ngala na hangtod sa uling adlaw mong giningalan. Kay yan ang introduce, di na ginamusap mo na ang Allah, sino na nga di ni matranslate. Tunay meaning. Ha? May English ang yung meaning. Nga, manag yung translation of the meaning of the glorious Quran. So, ito pa, ang kaulugan sa Quran, kay Arabic man, na, gitagag meaning kay kanilang atong pagsabot sa Rab, lahing man sa ilang Rab. Kaya ang Rab, pinakaduol naman yun ang Lord. Pero ang Lord sa English, sa ato bukan sa mga Hudyo brother, nga kanang Kyrios, para rana sa Diyos. Kung sa mga nakao nila, nga, di-appeal nila kang Kristo, wa man din ang mahitabo sa Palestine, brother. Nga kanang Kyrios, nga Greek word, nga Kyrios, para rana sa Diyos. Dili nga po di yato sa lain nga kuana. Okay. Muna nga, nga iksuon. Ang oras, di ang matabang. Usalang no? Kaminutos. Usalang kaminutos. Magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagitagaan, tagigayon nga makapambit ninyo bahin ng Iliyong Islam sa nakadaya na mong pag-sabot rin sa mong panag-istorya. Gibalik naman ang ganyan yung pag-discussin. Pero muna ka importante, kaya din siya magbase. Ngosani ka kalainan sa pagtuo na to kang Jesus o pag-ila na to sa Diyos. Kung milip ka sa man ang mga abil sa paglito kung mga pulong nga ni mo yun eh, mga may pasaylo kami tao lamang o kapan katong gibase na mo tanong sa Quran, katong ilutok labi na katong sa Arabic, tinuod dito tanan mo ito'y tinuod na pulong sa Diyos na sama mo na ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dagan kang salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanyang mabas ng lagad sa Libulin Bantilan. Salamon magsaysay sa Bunga del Sur. Okay, makaigsunan. Wala namang gitay oras. Sa sunod na higayon, inshallah. O sa ngalan sa Balik Islam Society of Southern Philippines. Di nagbasa sa nakabasi din sa Iligan City o sa Marawi City. Makaigsunan. Almuhta doon sa pagdian.